Hello mga kawatatak. May pagkawal tukuan niyang arti niyang. Pangutang sa ito lain dahil na mangutang dos na. Ha? Atong gumbato, ano pa ito? Ikaw ni Rasi. Sako na ba? Uban na dito ah. Ila inday ba? Jinili. Doha. Doha? Hala, arse, kok. Arsi ba, Arsi? Oo. Pangalan ako. Si. May hapon ta. Kau ni sabi? Gundi. Kani ah. Saya magkakwanta sa mga umbe na prank ng uan. Na prank di ka usaba lang to ninyo kay ma-prank. Prangkahon ta mo ron. Oo. Tulo ka buok. Asan po din na Ito ka tapad mong rasi oh. Ito tapad mong rasi. Butangan na nag. Inyo tong gikuha dito ang uban. Makasala ang mo ato ah. Ako ko nagdahong ng ato di ay na nangayo sila o. Dili ka mukhaon dyan, Deb. Gamay naman yung kanon lagi ni mo yung gidala. Ato dito sa anong? Ito sana ibutang sa bandera kay Hoy, hinay sa. Hinay. uy, kanin mo na. Asa na ako na ako na. Ha? Ako re butang ni. Nyala ah. Huy! Tara. Kani isa ka kutsara ni mo ka abi. Yung bahaw. Buwan na naman. Ano to? Ang ka? Gani ka ba mabuak?
Ha? Hitam eh. Awan ni asukar. Tadi ini coba deh. Coba, coba. Pila paglinya. Wala. Wala mi. Ano bibi? Ako bibi. Patok anak kisay nagbutang og suyak. Kulo na be. Ini ako. Mother tongue. Black o violet ako mother tongue. Ako pink. Pink ko rin. Ako. Cute guys. May ulit ka na ki. Tagboy palit sa kuwan sila ng tulong ngaon. Ang duha o dyan na. Ano? Kanina black ako kanina. Ito? Magugisa ka kuwan nga ano. Sila ng tulong ngaon. Gan Maria di Binland yun. Gamay kayo yung bili. Ay, ganun ka rin ko dai. Kulit pa o? Nalakaw na! Hoy! Ha, tanga ah, galing mo na lang, uy. Pagbantay ba, papa, ni ka na, ganjo ka. Nana mo. Libre na to. Mukha doon. Dami daw ang purple. Purong ka ng color ha. Kaya masig mo kung sila may ato. Hindi na mo balik. Sige. Purong ka ni tanan. Di mo yung kung sila may ating klura no? Wala may ang Ichikoy. panijid ako. Nay, Gilubok din niya. Eh. Ano sa daw? Gilubok din niya. Rumulos. Hangol mo ka ba? Butan kayo si Kikanas to kayo. Butan lang. Gani. Mao jud. Kuasa na yung kutsara. Kutsara na, luwag na. Naon ta mga kotatap. Nas DJ oh. Ay. Tuhan yun ha. Amo. Buka na nanay ay. Kuya. Sandra. Sinira mo ko na. Pagdog mo ka na. dala na isang buno nanay. Tira ba? Taluan na sa kwarto. Pwede rin. Kuya. Kuya. Kasi yung palangalangan ani hindi kita law. Ano ba din? Tagsin ko ang sakop ha. Lami ng asin palipan. Pizza. Todo pula no. Naon ta ka ice cream? Asan dapat mo bigyan? Naon ka sa tap? Abo. Wala naman. Wala be. Nonton nyo kuhan. Kilo sobra na isa. Kito sa mudi balak ko nito. Ay, direct klase ba? Tama na, mo na may gatong. Kuhan na to. Ma, yung ganun sa kuya. Drag stick ko. Ay gatong lang. Pink ka kasi rasa. Dali na to niya ko sa pila mi atong kolora no. Ito pudel dapit. Bukado. Strawberry din yung pink din. Bulo ka ulit, kinapa di mo. Matagat ng kuandong. Ayaw bilhin na si Kikanas. Na, punta ko na muna. Taguin na lang na. Punta ko na mo.
Nga balag wa mo kakaon, basta importante nakakaon yung mga anak. Kasi ikaw sulpihan nyo guys. Salamat, Santa! Sa ingon mo, Ar. Sa ingon mo, tita. Ano lang? Hindi na, tapin mo. Bati tayo lang muna to. Matagak na po na, no? Ikaw sa ito, Jibe. Anak ko ba eh? Hata lang natlob din. Asa yung haling, hindi na po masulod. Medical shop. Kuya? Tarong na kay dong. Ay, tatang kay kanat. Ay, video na dahil. Dami yun. Bata, strawberry. Tapos yun na. Ito din na. Banilang. Gotos. Mata. Rasa lagi bata. Imut. Ada to naman. Ay, nagpungot pa naman. Ay, sa... Ano kasama ba si Bikom? Hindi, boy. Hoy, tanawa itong pumanin dito dong. Welcome. Salamat na si Mamo to kayo. Salamat sa ice cream. Magibitok pagkati. Di Uy, mama. Nautot man cry. Hello mga kawatatap, good morning. Ano ko ila ba dyan kay magkuha ko sa daog ni nanay sa last. Ayo. Magkuha ko sa daog ni nanay sa last to. Pada pa kuya. Pila man day padaog, 700 naman ka nanay. Natin si Bajon nagkuhan og suman mga kawatatap. Ano na may bagay dyan? Kinsa? Ay, tulig niya. Gano'n ako. Dako na kayo padaog. Sinandre, dapat apa na? Iya, kita. Butan ka na kayo. Pinali man na. Pito kaya bata. Pinali na. Jadi deh mo, pito di sa Hi, Maris. Matikom. Karon Pila sa doon mo na Kalit Maris? sa kalit na. Wala eh, nakakaon na. Wala ba? Ka-video na. Bye-bye na si Pin. See you on Monday. Kita man eh. Mangabot. Pila na imong kuan, kunang sana followers. Dashboard, sa dashboard mo, di ba? Facebook. Open akong dashboard. Hi. Kapin pa akong views. Pila? 8,000. Agay. Dako na eh. Ano sa makiinit? Tawils na. Kaya tunan ninyo kana. Putot deh. Ano ka na ninyo man? Putot! Nato sa ninyo kadali dito. Ano pila eh? Hindi, ano na eh. Tunturan. Gang. Tong si Modo, murag Mga sakit. murag pantat. Kuan. Nagtabisay ang simod. Akin naman nagasalina si Ate, si TikToker. ang kuan inahan
Wala man dyan si Linda Asilong. Ako niya lang hapon. Asan si Sandy Pransing? Tara, Marisol! Si Pransing! Pako ako, be. Gasolina ba? Karon pa uli na nga mo bayaran. Isa. Atong pagbato? Hatod pa mi Marisol Abdurrahman og isda. Oo. Utot tapos mo karga. Mangutang tag gasolina sa Kabuntagon. Piang-piang mo. Sakay na nagmotor ba? Anong ni gasolina diri dayo? Are ko. Please. Bitoy. Bisa. Hi, okay. Karong mo bless sa mga bless. Apil. Ha? Bye-bye. Bye-bye. Dali, ano ko isda ba? Nasa isda mga kawatatap. Oh, baka dagkom na anak lagi. Bye-bye. Muhali na 3,000 ba? Nasa isda mga kawatatap. Oh, dagkom. May fish, oh. Kana no mo ano yung mahal no? Kani? Sos. Ah. Ano say hatag nimo? Ay, hiram ka. Ping na ba ito mo ang kahoy? Ugma pa man daw. Pakapin na ito. Hawa di anak. Nana sa kuan. Di siya. Ay, uban po ka. Basa din mo kanino. Ikuan sa likod mo. Wala chinina sa Ka likod. Marisol. Bye-bye. Bye-bye na natanay ka na sa kauban. Asa mo itong kapin ako? So ayan mga kawatatap, manto mi buto-bato ron. Nato nila alma. Nas piang-piang una kagubot na niyang buhok, mul gidumog. Bibi. Nani? Nato nila alma karon. Wala nawag. Ayo. Ha? Ako mag-iilan. Ay, manawag na mag-iilan. Inanawag man. Ya. Inyo pong gitugaran. Ako Oh. mag-iilan. Ano sa inyo? Iki yung gitugaran. Ako gi-atik to nga. Duha ka buwan sa tayo. Mapakagawas. Ano sa tingin magkuha. Ay, mayroon lang kung tubig lang ka. Mga kawatatap namin ilaham lang Marcing. Naunsa na ning iwaktin isa oh. Ay, tulang. Okay. Kita kong dila. Ay. Hi. Hadlok. Ang wala sa mga ba? Hi. Kagwapa na ko. Ma. Sa imong dila. Ay, nag-vlog. Hi. Agoy, nag-unga-unga naman ni siya, oy. Maghilom. Naghinilaka. Pagug ka. Ganina naginom ro na. Kita kong dila. Nalawag man siya. Nya. Ay siya ingon.
Kay, niingon daw ka nga. Usa man, di, sa tingin mo man. Ay, maya, ako po. Gusto ko. Ako, Diyos naman mo mga anak. Gusto mo mga anak. Hindi kayo matawag kami, amahan. Ingat niya. Ako gusto, manawag lang. Lumi. Niingon mo siya, pag manang kaglabaw, hapit na rin. Ano man yan? Nakay pa na? Nausa ka din, Des? Kita man magabi kay. Tanaw-tawa naman sa Facebook. Ping, mamo oy siya. Mamo ma? Dito na po rin silme. Silme, ano ko? Tulog at silme. Chill, chill nga tanan. Naya? Naya. Kuya, batal mo palis dali mo chill nga. Balisan niya chill, chill naman na. Gitas ko dili. Ano sila, ano mo? Kuha na. Tutorial. Pito na closing nila, no? Nausa ka din, Des? Ana mas bakit ay joke na imo. Ron ako lang kag kuan ron uniform sa pang St. Peter man ting. Ko mo di Manila. Di dapat mo sa kuha. Sino kita pala ito? Sus, arang ka ko ang kasamok dito, ah! Yun na pagyaw-yaw ya kay masiman. Kala po tali rin. Pwede magitan, ma? Sayang porta. Buang na si Alma. Nawaya ang kwarta mga kawatatap. Amot lang niya, gibutang. Siksi kayo, oh. Marag sa Angelina Jolie. Bless, Mamo Peng. Uni. Sabi, nasa panahon. Ano labot Ma. man ako sure diha? Kunik ako na, mabe. Kaya mo bayad ko. Ika. Punta ko ba? Ano sana nawag siya yan? Sa gahapon, maatat to, sang adlaw. Yung ikuanan niyo mo ang kuryente dito do? Iko. Di ba yung booking dito yung Akong ibayaran. 15 maata to. Kaya gamit ito sa kadiyot. Ibayaran na ako, oy. Kulay sila, ano sa sabon 120. Yung 150 na 140 ang Naghilaka man si kuan, oy. Unsa na dyan lang? ay schedule na sa mong upiti. Ano na, pauno na na. Ay, Ay, kato pa balan ba na mo tanasang BNS. Tagaan mo kasi. Kasi kuan ba si Lele? Sa tay. Wala lagi katatay. Ano man? Mag-upa pa isang transfer, nagkuano, Ang kaan man na, Wala maghatag, okay, wala magikabadyon. Ano man na? Ambot. Wala ka puyong, wala ka badyon, wala ka tumugas ba? Wala ka tatay. Nahurot mo? Ako pangalan, kita igalagal. Kami nanay ra. Wala siya nagkuhan sa imong hato. Oy! Ay, lagi. Mana chill ni mo mga Oh, kan ma? pananaw lang yan. Sa imong kinanglan. Kapsul lang ma. Yun na, ano ko, ipadala. Iputok ang bayad. Kaya, Tangon guro niya. kuya, ano to? Pimaro ba na? Uy, Pamela, kuya, kasi ito, ay, kunong mo. Diyos, lang nga, lagi ingon. Ay, kuya, ano mo, eh. Ano, sa ako mo. Mangulit na may manang eh. Mahaw pa mo. Mahaw nga. Di, pagkor na kinuuli mo. Babay sa babay, babay. Bye-bye. Balik ka na. Sophia, asik panipat ka na ha. Bye-bye. Mong naong mamo, kay wala basa. Tanawa na niya sa kuan. Ay, dili ka. Wala. Nang naong niya sa Facebook. Ato na mi ay. Bye, mamo. Amping, mamo. Babay, Sophia. Bye, mamo. Kamu ba arang kasabat ninyo ha? Baligyan na mong iro. Alam pagkadangat hindi mo gana ang iro. Na-update niya ha. Minda! Sa may PR. Ha? Naghatod ko gisda, pangay gisda oh. Ahaw ni kadto. Bukid. Ala, nagtara na yung taon. Ngulit na may mga kawatatap. Naato sa amin na ngay.
Mato sa mi og bato-bato mga kawatatap kay mangumpara sipot sa